Subong nga eksena ang nasaksihan sa graduation ceremony sa mga estudyante sa Mandaue City College karong bag-ulang dihay usa ka babae nga mipaso alang sa iyang igsuon nga namatay. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, pangandoy gyud kuno sa mga estudyante nga kini makagraduate. Kung bisan kun mitaliwa na kini mitunga ang iyang pamilya sa espesyal nga adlaw. Bit-bit ang frame o grad pic sa iyang igsuon mitunga sa graduation sa Mandaue City College ni atong Biyernes si Ann Janet Inot. Gihandom niya sa espesyal nga adlaw ang iyang manghod nga si Abigail nga namatay tungod sa lung disease. Si Abigail migraduar sa kursong Bachelor of Science in Business Administration. Nag-OJT kini dihang nagkasakit ug misangpot sa iyang kamatayon. Kung nakas OJT, that was the last requirement manggid ang atuang OJT. So you have to complete the whole OJT process before ka nga ma-qualified for graduation. Matud sa labaw sa MCC, Dr. Lilibeth Mayol, nagpahibaw na daan ang pamilya ni Abigail sa iyang din sa plano nila atul sa graduation day. Butang nga ilang gituman, bisan sa kawalan sa manghod, kay pangandoy kuno niya kini. Under man siya sa School of Business. So, ni request nga kanang pwede rabag mo paso niya kanang magdala na lang atong picture kay that was the last wish of the deceased. Daghan ang natandog sa iyang istorya, lakip na ang chairman sa Committee on Education sa Konseho nga mitambong sa seremonyas. Ang cause sa iyahang death kay naay infection sa iyahang lungs nga ni-trigger sa iyang kamatayon. Unya kini nga estudyante sa Mandaue City College usa kani ka call center agent sa gabi at the same time nag-OJT dinha sa post office. Subo man tuod pa malandungon pero we're so proud nga ni graduate gyud si Abigail Inot. Lan gisuwayan on tato pagkuhang habig sa maguwang ni Inot nga moy mitambong sa mga graduation apan nagdumili ni siya pag-issue og pamahayag og pag-grant og interview ang bugtong nasulti lang niya pinagi sa message nga nagbangutan paghapon ilang pamilya ug naglisod sila pagdawat sa kalit kaayo nga panghitabo. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.